Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikakatloan nga Domingo sa ordinaryong panahon. Niini nga Domingo, gisaulog sa simbahan ang Prison Awareness Sunday. Kining maon kasaulogan, nagdapit ka nato sa paghinumdom sa atong mga kaigsuonang binilanggo. Nga bisan pa man kung sila nahukman, nagpabilin ang ilang tawhanong dignidad ug aduna sila'y katungod nga angay tahuron. Gihagit usab kita sa pagpasiugda ug pagsuporta sa mga lakang alang sa makatarunganon ug makiangayon nga katilingban. Busa mga igsuon, espesyal nato silang hinunduman sulod ni ining Santos nga Eucharistia. Ug sa gihapon, atong iampo ang atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang mga intensyon sa tanan nga naggasunod ni ining misa sa telebisyon, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ingon man ang intensyon sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita nayangadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan. Pagkain sa iyong mga tao, hindi sa iyo. Diyos, namin
Magampo kita. Gamhanan og walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom og paghigugma. Himuang nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing. Ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan, o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakol uban kanila, ang mga mabdos ug kadtong mga talianak. Mamalik sila nga usa kadakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak, nga magampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa sayon, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya ang atong mga baba na puno sa udyaka, o ang atong dila sa kasadya. Tubag, ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato. Tubag, ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among mga kapalaran, O Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa kasagpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mangani nga mga sadya. Tubag, ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdungoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang atong tubag, ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kahanato. Napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang Pangulong Pari
gipili o gitudlo gikan sa katawhan, aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa, ug mga halad nga mananap, nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya, sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad, nga sunugon, dili lamang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon, aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios, maoy nagpili kaniya, sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon, aron mahimong Pangulo nga Pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlawa. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mamahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaka ninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miabot sila sa Jericho, ug sa diha nga mubiya na si Jesus, uban sa iyang mga tinun-an, ug sa dakong panon sa katawhan, may buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod og nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maudiay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Daghan ang mikasaba nga ug mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Mihunong si Jesus og miingon, tawgas siya. Busa, gitawag nila siya. Giingna nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Og giwakli niya ang iyang kupo, milokso siya og miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita o pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha, nakakita ang buta, og mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuunan, sa atong tiglantaw diha sa atong television, ining misa sa mga madre. Mga kaigsuunan, adunay usa ka istorya sa estudyante. Kining maong estudyante, nag-eskwela dito sa usa sa mga dako nga eskwelahan sa Manila.
And then, mga kaigsuunan, kuan siya kanang buta. No? Og nakahuman siya sa iyang kurso nga BS Mathematics, summa cum laude. Tanawan ninyo kung giunsa niya. And then, butas siya for the past 15 years. And then, ang iyang pagkabuta ni sugod pa katong siya 6 years old. Sa iya bitaw na valedictory address, iyang giingon, I can say that although God took away my sight, He has definitely given me pairs of eyes and now I can see better. No? Tanawa? Somehow, God has done the same for all of us. Everyone experiences disabilities one way or the other. Mine is just obvious than yours. We are all fortunate to have loved ones who help us bear the burdens brought about by our weaknesses. We may find ourselves in the dark, but we should not be afraid to move forward because we have the light of our stars to count on and to be thankful for. Mao kinang iyang valedictory address, tas siya man nahuman sa iyang BS Mathematics, isip summa cum laude. Mga kaigsuunan, kita karon sa atong kasinatian, makaingon kita na adunay tulo ka klase na pagkabuta, no? Gitawag natog physical blindness, pagkabuta nga physical, kana bitaw nga dili gyud ta kakita, no? Ngit-ngit kaayo ang atong panglantaw na pareha sa kasinatian ni Bartimeo sa atong ebanghelyo sa pagkakaron. Ang ikaduha mga kaigsuunan, mao ang gitawag na emotional blindness, pagkabuta sa emosyon. Kana bitaw na kita, dili na kita makasinati sa kasanatian sa laing tao. Mo'y gitawag mga kaigsuunan na calloused heart. Calloused heart meaning not feeling or showing any concern about problems and sufferings of other people. No, lisod kaayo ni siyang emotional blindness. And of course, mga kaigsuunan, aduna say lain na blindness na gitawag na spiritual or pagkabuta nga spiritual blindness gyud ang atong pagkailas sa Ginoo, murag nawad anata og nawad anatag atong bitaw full trust sa atong Ginoo. Si Bartimeo mga kaigsuunan sa atong ebanghelyo, no, siya ingon kita na unang kasinatian ni Bartimeo, alerto siya kaayo, no? Kana bitaw na tao na alert o kita pag maghatag ta og retreat og recollection, ang atong icebreaker, alert, alive and enthusiastic, di ba? Buhato na isa sa mga different groups sa simbahan. Sige daw mag-alert, alive and enthusiastic ta aron madasig ang atong activity. So therefore, kay si Bartimeo usa sa iyang alert kaayo siya, murag bitaw makaigsunan aduna say radar or detector, di ba? Kana bitaw na murag sensor, pag naay mo labay diha na tao, mutingog ang sensor, especially pag naay metal, di ba sa mga airport gamiton man na siya. So siya, Bartimaeus is always looking for possibilities, no? For opportunities na si Kristo lamang mga kaigsuunan ang makahatag niini alang kaniya. O niya si Bartimeo naghulat, desiring for his sight. Kay mauman ang iyang gipangayo. And then, mga kaigsuunan, mauni na sa iyang pagkaingon nga naghulat siya, nangita siya oportunidad, matod pa sa atong ebanghelyo, sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. So diri sa iyang pagsinggit mga kaigsuunan nakakita ta sa iyang pagtuo. Faith and conviction nga si Kristo lamang ang makahatag sa iyang gipangayo. Unya sa towards sa later part sa atong ebanghelyo, lakat na ang imong pagtuo na kaayo kanimo. So nindot kaayo mga kaigsuunan no sa iyang paghulat. Looking for opportunities, looking for possibilities that Jesus can only give, nakuha agad mga kaigsuunan ni Bartimeo ang iyang gipangandoy. Ikaduha na punto sa atong pamalandong sa pagkakarong Domingguha,
Si Bartimeo, mga kaigsuunan, makaingon kita na determinado pod siya, no? Sa Tagalog pa na word, mapilit, no? Dili ka nang pilit na sa Bisaya, no? Mapilit siya na ganahan siya na kanang iyang gipangayo, makuan gyud kaayo mga kaigsuunan, matuman. So diri sa ebanghelyo bisan pa iyon diri daghan ang mikasaba og mipahilom kaniya apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. So determinado kaayo mga kaigsuunan si Bartimeo sa iyang pagampo kanunay. So kini nakita nato sa iyang pagita ni Jesus, nakita nato ang pagkadeterminado mga kaigsuunan ni Bartimeo. And then matud pa dire mihunong si Jesus og miingon, tawgas siya. No? Busa, gitawag nila siya, giingnan nila ang buta paglipay. Tindog. So imagine mga kaigsuunan, kung wala siya naghulat sa mga opportunity sa iyang kinabuhi, dili mga kaigsuunan, makaingon kita na wala gyud siguro nakuha ni Bartimeo ang iyang gipangandoy kang Kristo. Diri sa atong kinabuhi sa inadlaw-adlaw isip mga ordinaryong Kristohanon mga kaigsuunan, adunay usa ka kamatuoran nga kita kanunay nakasinati ani diha sa unang pagbasa nga atong nadunggan kanina, ang mga kalisdanan, no, kadtong mga tao sa unang panahon nga nagkatibulaag unya pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo kanila, of course gikuha sila, gihatod o giluwas sa atong Ginoong Hesus. Ang ikatulo mga kaigsuunan nga pagpamalandong nato bahin ining kasinatian sa ebanghelyo kay Bartimeo gihapon. So nangutana si Jesus kang Bartimeo, unsay ipabuhat mo kanako, no? Unsay ipabuhat mo kanako? Of course wala na nagpakuan beating around the bush si Bartimeo. Ingon siya, magtutudlo, mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Imagine, klaro kaayo mga kaigsuunan. So diri, murag bitaw, duol-duol na si Bartimeo sa iyang gipangandoy. Ang labing importante ani mga kaigsuunan, no, makakita siya ug ang iyang tumong maugyod na si Jesus lamang ang makahatag niini. Kita mga kaigsuunan, kung mangayo tag mga partikular na oportunidad sa atong Ginoo, no, pareha ni Bartimeo, no, unsa kaha ang atong itubagpod pagpangutan-on ta ni Jesus, unsay ipabuhat mo kanako? Siguro makaingon kita, oy Christ or Ginoo, tagaay kog cellphone kana bitaw na iPhone 16. Di ba kanang nagpila ang mga tao sa sus Ginoo katong gi-interview sa TV. 2 days ang nagpila in town, oy. 2 days nagpila para sa Apple dito sa Apple Store. Makuha lamang ang iyang gipangayo o paliton nga iPhone 16. Siguro mo ang pangayo nato kang kay dali ra kaayo makuha nato. But this time dili ni sa parihas sa gipangayo ni Bartimeo. Ang iyang kasinatian isip buta, labing importante na siya makakita gyud pod gihapon. Because unsa man di ay ang buot ipasabot ani mga kaigsuunan, pag nakakita na si Kuan, nakabalik na si Bartimeo sa iyang usual eyesight, usual vision, mo'y gitawag na freedom from darkness literally. And of course, sa ilang konteksto mga kaigsuunan kaniadto, ang pagkabuta, usa na siya kasilot sa mga sala nga nabuhat sa tao. So therefore, pag ikaw nakabalik ang imong vision, buot ipasabot ana ang mga kaigsuunan, ikaw naluwas na. So kita, kung kita pareho ni ining sitwasyon mga kaigsuunan ni Bartimeo, no? Unsa ka pud ang atong mga pamaagi? Mapareho ba ta sa pamaagi ni Bartimeo nga naghulat gyud, patiently waiting for Jesus Christ, asking, og dili sa atong ebanghelyo, si Jesus intercessor, no? Sa tao og sa Ginoo, sa atong Ginoo na amahan sa langit, mao gihapon mga kaigsunan nga kitang tanan kanunay ta moduol kang Kristo
aron ang atong mga gikinahanglan iyang ihatag kanato. Makita lamang ni Jesus nga sincero ang atong kasing-kasing, kita gyud naghatag og pagtuo, makapalig-on ni sa atong pagtuo ang atong Ginoo lamang ang atong kaduulan sa tanang mga panahon na kita nagkinahanglan sa iyang tabang. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, nga nag-agak sa iyang katawhan, gikan sa kangitngitan ngadto sa kahayag, sa matag pangamuyo kita mo ingon, danagi kami Ginoo. Alang sa atong simbahan, uban sa mga nangulo niini, nga kanunay kining maglamdag sa mga tao, nga anaas sa kangitngit, pinaagi sa walay puas nga pagsangyaw sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo. Alang sa atong panggamhanan, ilabi na sa Departamento sa Hustisya, nga palambuon unta nila ang kahimtang sa mga prisuhan sa nasod, magampo kita sa Ginoo. Danagi kami Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mahatagan unta natog igong pagtagad, ang mga piniriso natong mga igsuon, magampo kita sa Ginoo. Danagi kami Ginoo. Alang sa tanan nga may balatian, ilabi na ang igsuon tang piniriso, nga nagmasakiton, nga ilan ning masinati, ang makaalim nga presensya o gugma sa Ginoo, pinaagi sa pagkabanang Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Danagi kami Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Danagi kami Ginoo. Alang sa mga kalag nga anaapas sa kangitngit, nga malamdagan unta sila sa kahayag nga walay pagkapalong, magampo kita sa Ginoo. Danagi kami Ginoo. Langit nung Amahan, ihatag ang hingpit nga kagawasan sa imong mga anak, nga nataw pag-usab diha sa Espiritu Santo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsuon, pagkampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Yung sakripisyo gikan sa imong mangkamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapustalanos tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Og busa, uban sa mga anghel og mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa pagitaasan. Daygulang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikoy sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Padluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinaagi sa iyong krus, kung pagkabanhaw sa Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan,
Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyog diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita, samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoong nang imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you.
nagawagta sa sala sa kalibutan. Kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagta sa sala sa kalibutan. Kaluhi, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagta sa sala sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula nang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kalawat kanimo, panipamulong lamang og mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. As the deer panted forth, the waters of my soul longing after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Mag-ampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambita niining sakramento ug himo ang kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madres sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, si Father Al Araceli SVD, ug daghang salamat usab sa atong choir, ang Servants of Jesus Choir. Ingon man amo usab kinasingkasing nga pasalamat sa atong mga lectors, ang Pauline Cooperators. Ug sa kanunay mapasalamaton gayud kami sa inyong mga love offerings, ilabi na sa atong mga TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors sa inyong mga hinabang o suporta. Alang ni adtong buot usab mosalmot aron magpadayon ang atong pagpangalagad, pinaagi sa paghatod sa santos nga Eucharistia ni adtong adunay mga kakulian sa panglawas, pinaagi sa telebisyon, anaagi hapon ang atong account name, account number, ug ang atong GCash number, nagpabilin nga maulang gihapon. Daghan kaayong salamat. Tungod sa inyong mga hinabang, daghan ang nalipay ug nabulahan. Ang Diyos manalangin ug magamping kaninyo kanunay. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, Novenas, Devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo,
Pamalandong sa bag-ong dalan sa krus, giya sa pagkumpisal ang pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you.